man nagsuon sa Maran sa nahitabong shootout sa gihimong drug buy-bust operation sa Konsolasyon. Gibasura sa korte ang petisyon sa pagbabag sa demando sa korteng nagdemolisyon sa mga balay sa Barangay Apas. Kontrobersyal na pulis sa Kauluhan, aniya na sa Sugbo, kuman gi-reassign isip Deputy Regional Director for Operations sa Central Visayas. Diniklara nga ubos sa state of calamity ang Barangay Lorega, San Miguel. Mikabat og 10 ka oras, usa hingpit nga napaong ang kayo. Bayo nga po Sugbo, Kabisayan, ano ang labing labas nga mabalita, hatod ka ninyo sa kinalibuang pwersa sa News 5. Ako si Frank Balilong Jr. Ihatod na mo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Halos na po ka-oras nga gikumbati sa kabumbiruhan ang kayo nga milamoy sa 8 ka sityo sa Barangay Lorega, San Miguel kagabi. Pasado alas 2 kanidang kadlawon, gideklara nga hingpit nang nakontrolar ang sunog nga nagsugod mga alas 5:20 sa hapon kagahapon. Walay gikatahong namatay o nangaangol atol sa mong sunog nga gibanabanang dunay danyos nga 2.5 million pesos. Din apektado ang 7,000 ka individual. Ray pasaporte, sugin din. Nakadlaw na ng mga bumbero sa Sugbo sa pagpahong sa kayo nga milamoy sa 8 ka mga sityo sa Barangay Loriga, San Miguel. Halos tanang mga residente, wa makasalbar sa ilang mga butang lakip na silulan nina. Huwag may magdahom nga moabot si Nari kaya dito man nagsugod sa taliwas, minteriyo. Kadaghan yun masunog din matabang manggid na mo. Karong naging sunugaw, wag yung matabang. 500 ka panimay ang naugdaw, 5 ka pamilya o gibanabanang moabot sa 7,000 ka individual ang apektado. 2.5 milyones pesos ang banabanang danyo sa kabumbiruhan. Laay ganin ay balita pero ang katong apuhan ngayon man niya nakitaan na kuno yung apo. Kato pa super karon wala pa gitay balita na naapek sa cellphone. Kasamtangang gipahiluna sa mga gym ang mga nasunugan. Apan ang kadaghanan dinhi sa Central Island ni pahiluna sa ilang mga butang. Nagpahigayon og assessment sa mga apektadong pamilya gabi ang Department of Social Welfare and Services sa Dakbayan sa Sugbo. Sige pagitag assessment, no, nya nagkalain-lain magud ni atong lugar ron kay tungod sa kadaghan. Nya ang uban dili pagid mo biya sa ilang lugar sa katong area nga nasunugan. Bali ang instruction sa mayor is to secure the fire victims, especially their property, and to react to any alarm kay kaning makita na to nga naginakapay nag mga ng uban niya basin ang ilang balay gihakot sa ubang tao. Taliwa sa kaguliang sa mga nasunugan, di ay nakakuhag atensyon kinsa nagpatong sa kahoy. Bisan giunsa siya pagtawag sa mga tao tungod sa kabalaka ug kaluoy, wa gyud managad kining iring nga nagsudong sa nasunog nga lugar. Pasaporte, News 5. Wa makapangandam ang kabumbiruhan diyang miulbo ang dakong sunog sa Barangay Lorega, San Miguel kay gikan silang mi-responde sila ang sunog sa Dakbayan sa Mandawi. Gawas gagamay ra ang tubig sa mga fire trucks nga mi-responde ang kagamay sa mga agianan sa lugar mo'y usak sa nakalangay sa pagpahong sa kayo. Ryan Soroti, Sugin Limi. Nagkabuang sa pagsalbar sa ilang mga gamit ng gatusan ka mga residente sa Barangay Lorega, San Miguel. Wa nila igsapayan ang kadako sa kayo nga milamoy sa ilang mga balay.
Pipila na ka minutos kag itong baris ka bomberuhan kining sunog nga miigod sa Barangay Lorega, San Miguel. Kung inyong makita priting dakuan na sa kayo ug bisan sa pagpasirit og tubig sa kabomberuhan, wa gyapon milurang ang maong kayo nga hangtod sa pagkaron nagkaon bas ka daghang mga balay dinhi sa among himutangan dinhi sa Barangay Lorega, San Miguel. Maliit yung mga daan, hindi ka sa interior, hindi makapasok yung mga ating fire truck. So pero ginawa natin ang paraan. Daling nahurot ang tubig sa mga bombero tungod sa kadako sa kayo nga giisa sa general alarm. Giingong nagsugod ang sunog sa panimay sa barangay Tanod nga si Ferdinand Magdasal. Nakita ni 8 anyos nga batang babae ang pagsugod sa kayo. Pero kabog, kagaha ka po puro. Yang gitong baang kan, mga kandila ni Laog dayon. Mabasigid ka? Nakatado ko. Nagdodog kayo. Murag-wara man po sa apuhan. Kadira naman sila silong. Paspas ang pagkatap sa kayo sa makabalayan nga ginama sa light materials. Alas 7:25 na sa gabi, gideklara sa kabomberuhan nga under control ang sunog. Apektado sa mong sunog ang sitio Camanse, Serias, Itomiuta, Lawis, San Roque, Laguna, San Miguel ug Creekside. Ryan Sorote, News 5. Giandam na sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo ang evacuation center alang sa dulan kapin 500 ka pamilya nga nasunugan sa Barangay Lorega, San Miguel. Jenky Baguio, Sugin Libi. Gawas sa mga pack lunch nga giapod-apod sa DSWD ug mga tents nga gihatag sa City Hall, misaad sa evacuation center si Cebu City Mayor Michael Rama alang sa 1,500 ka mga pamilya gikan sa 8 ka mga sitio nga nasunog sa Barangay Lorega, San Miguel. Kini ang gisaad sa mayor atol siyang pagbisita sa kaganang buntag sa mga nasunugan. We are identifying na kanya magkuha lang ko meeting karon kung abli na ba, okay na ba, because pinaka-importante iman na mo gari sa din kay init, number 2 dili yun, sige ka hanggap pa ning aso kung saan nakalagyan ang mga bata. Sa kadako sa maong sunog, dunay mga residente nga mibasol sa mga bombero tungod sa kalangay sa pagdeklarar og general alarm. Alang ni nang Mary Ann, kung sayo pauntang naabot ang ubang bombero, di kadtumulanat og dulan sa siyam ka oras. Ako lang opinion dili kusog man kung hangin, kusog niya daghang tao sit kanang guot ang daan. Siguro gamay sila kay nganong nadako nga dapli ang mismo ang dapin og daan wa man napaong nga ang balita daghan man kunong bombero kay general alarm ba to. Ang magtiayon nga silang Lolo Rosalio ug Lola Fidela tapot lawas ra gyud ang ilang nadam mao nga nanawagan sila og dugang hinabang. Ayun ba? Ako, ito na mo. Ako trabaho. Hindi ako ngayon eh. Ako tukang. Sukad kagabi hangtod karon naagi hapon nag-okupar sa Center Island ang ubang nasunugan samtang naghuwat og mga hinabang. Gipaybaw sab sa Operations Department sa Cebu City Police Office nga dunay mga pulis nga gipabantay sa mga nasunugan. There will be personnel from Cebu City Police Office 24 hours, 24/7 until such time na these people will be evacuated to the evacuation centers. Jinky Bargio, News 5. Gideklara sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo nga ubos sa state of calamity ang Barangay Lorega, San Miguel. Laing resolusyon giaprubahan nga naghangyo sa National Housing Authority sa paghatag og hinabang sa mga nasunugan. Tukion pa usab sa City Council kung unsa pa og pila ang hinabang ilang itunol sa mga biktima sa sunog. Samtang sugyot ang reblocking sa lugar nga nasunugan buot usab sa ubang kasakop sa Konseho nga konsultahon ang mga apektadong pamilya. We are calling also other barangays who are not affected by the fire. Na dili lang ka mag-reblock ta right after the fire, but kung mahimo karon nga pay fire, magplano na sa reblocking. And then the city of Cebu magita na og pundo para sa posible. So the barangay itself, doon na sila ilang gawing Barangay Disaster Risk Reduction Management Council. Gunahon na ang Committee on Housing nga mohangyo pag-usab sa National Housing Authority. Hopefully maka-grant gapon sila og samang financial assistance on one condition, that the reblocking plans or initiative should be in consultation with the affected families and homeowners and the barangay officials concerned. Gisusi
Gisulti sa kabomberohan sa Dakbayan sa Mandaue kung misunod ba sa lagda sa Bureau of Fire Protection ang mga surplus shop nga nasunog kagahapon sa Dalan Hernan Cortez, Barangay Kasuntingan, Dakbayan sa Mandaue. Ryan Sorote, Sugin Limi. Baga nga aso ang misugat sa mga bombero dihang ilang gisawayan ng sud, kini nga sunog nga surplus shop sa Maidan Hernan Cortez, habig sa Barangay Kasuntingan. Tungod sa itong nga aso nga gikan sa mga nasunog nga ligid ug sa kusog nga hangin, naglisod sa pagpenetrate ug pagpaong sa kayo ang mga bombero. Naog daw sa kayo ang nagtapad nga two-way ug carbide surplus shop. Nagtuo ang kabomberuhan nga nagsugod sa tunga sa duha ka shop ang sunog nga nagsugod alas 2:55 kagahapon sa hapon, diin gisaka kini sa Task Force Alpha. Siguro, welding siguro, welding or electrical misuse kay kaning kuan suplasan mo ni diri. Way mi angkon sa duha ka shop kung asa nagsugod ang kayo. Wa sa makatabang ang mga fire extinguishers sa duha ka shop tungod sa pagdilaab dayon sa kayo. Kuan ni jagit kung anay ka, nay. Kayo nya. Hinahinay pa man. Akong gitawag akong kaupan, nami fire extinguisher, hurot amo fire extinguisher, asa among kuan dito CR. Iya po mo din naman gibada, kusog naman kay kayang Ibi sa ingon sa kuang mga tao doon dito sa corner sa pit, wala nga bahin, ato sa end yun, nga to sa may labang yun sa koral, nakano ni kalito buto. Mao nga gisusi karon sa Mandaue City Fire Station kung misunod ba sa lagda sa Bureau of Fire Protection ang maong mga shops kay kinahanglan nga istriktong sundon ang mga lagda sa BFP aron malikayan ang disgrasya. Apan di angkon sa kabomberuhan nga doon nagyoy mga shop nga wa pa nila ma-inspeksyon tungod sa kakuwang sa ilang mga sakop. Kipasalig sa duha ka mga shop nga ilang gisunod ang lagda sa BFP. Amo pa na i-verify po sa katong previous nga inspection report kung tanawon sa nato, i-determine nato kung nabat siya violation atong tanawon. Magalas 4 na sa hapon dihang nakontrolar ang sunog ug wa na ni mitapon sa mga kabalayan. Apan partially burned ang JID surplus shop ug Pampas Grill Restaurant. Ryan Sorote, News 5.